Daghang residente sa sentro Ipon sa Cagayan de Oro City ang nakapahimulo sa nagkadaiyang serbisyong medikal nga gidalit sa lokal nga gobyerno pinaagi sa suroy-suroy sa baryo Clarex nga serbisyo sa panglawas nga programa. Dunay gipanghatag nga tambal og vitamins, medical ug dental services. Midalit sabong serbisyo ang PhilHealth din mukabat sa 1,832 ka mga PhilHealth cards ug member data records sa mga PhilHealth beneficiaries ang naka-avail. Lakip sa gihatag sa gobyerno ang libreng cake alang sa senior citizen nga nagsaulog sa ilang birthday karong bulan sa Setyembre. Ang suroy-suroy sa baryo, Clarex, nga serbisyo sa panglawas program, pinapahigayon matag adlaw Martes ug Huwebes matag semana pinaagi sa CHO, City Health Office, J.R. Borja General Hospital, City Disaster Risk Reduction and Management Department kauban sa suporta sa mga barangay.